Mahal kita pero Mahal bugas. what's up with you guys? Lala. Hi guys, di ami sa kanang loon. Kanang naay daghang coats dani gibang suwat-suwat. So atong basahon. Bakit ngayon ka lang dumating, Chur? Nganong karon pa man ka, oy? Ano ko uyab atoy? Kani friends ratataman. I was looking into darkness for something to hold on. Find you when you were so broken. Felt something was wrong. Think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. Think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ang nagpataas, ipaubos. Mika, salaman ka. Tanaw, tapigas. Tapi kasi yung bente, maligsan ka na ikaw ano? Ari na sa tari pikas po. Hi guys. So, hi guys, then napod mi sa pikas. Katabok-tabok mi, sugi kapoy na ko, gamay, gihanghang na ko. Gugma-gugma. Skwela una. Awa guys. So, ay sa jud mo uyab-uyab eskwela sa amo una kay kasab-an tao awa gugma-gugma eskwela una. Picture. Kisa magpa-picture dali. Pero nga Kay tungod kay photographer man ko guys, ako lang gihimong take picture. Ako vlogger, ako take picture. So okay ra. Di ni maligsan. Ay di sa oh. Kainit kayo. Bye-bye. What's up guys? So nagipunta karon sa Hi. Tahang Pass. Before ka maka-picture, dapat ka magbuwis ng buhay. I'm not listening to you, you're crazy. Dari ko ani ko. Delikado kay siya, tunga siya sa kalsada. Ato kakilid. Al nasaktan, nabayot. So, money ang buwis buhay guys, tanawa. Kinahanglan pa ka magpatunga sa kalsada para makapicture kag talong mo. 1 2 3 smile. Basta man to pagpadung na ko dire. Ano sa may experience nimo dire sa Loon, Sindingan? Abi ay ina konjo na ho first nga kanang na expression mo ako ganahan kay nasa gianan pero nasa Judesi siya. Samot na ang mga hugots. So, bye-bye kay mato na miss next journey na mo.
nasagbutan si Jaso. Let's go. Atong one og nice pa jud. Worth it ba among pag-anhi? Kita ko uhipan nga dako. Oh my gosh. Kuya! Kuya! Nay uhipan nga dako. Nay uhipan nga dako ali. Naay uhipan nga dako. Unsa na siya? Uhipan nga dako. Uhipan nga dako. Dali ba? Scorpion? Nawala. Nao. Nindot na diri ang basanay kuan sunset. Alao na siya na. Ilhan jud siya nga dagat siya sa una. O pang Instagram ni na to. Picture na ta. View siya guys, kay kuan mga sagbot sa dagat. Ning turok, ning buhi gapon. Sa una guys, na pa ni tubig na daghang baby shark. Karon wa naman mga baby dragon na. My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. Asa may experience dire? Taga sa kanaya? Taga Adlaro ko. Asa malapita? Din sa Lara and Dora Bohol. Idura si dire kay para makita sa Mga views sa Loon. Yo, din ani o ka siguro ani ka. kanay lugar na siguro lalom kay ni sa una. May baki. Baki di ay nga tiki mo na. Bye guys. Mauli na me. Sige kapoy na me. Murag usa ka oras kape namang biyahe diri no. Padung kuan kitang Tagbilaran. O salamat og bye-bye. I can almost feel you walking in the distance, but